Gihapon nga adlaw guys sa tuig sa atong pagpaningkamot guys. Trabaho aron dili kita mapasmo. Maningkikay kita guys sa mayong buhat. Magpatulo sa singot aron mabuhi kauban sa atong pamilya, sa atong mga minahal sa kinabuhi guys. Ni ako karon guys sa nanay isang in. Di pa pusti ko ni Ma'am Belen sa nanay isang in guys, kay doon ako noy mga mo check sa amo ang CCTV. Subayan ko na among CCTV guys, so unsay position ana, unsay bot pasabot ana nila nga magsubay pa man. Mo na nga stay ko ani guys whole day. Gigutom ko guys, ni paret ko og saging. Duhay purpose na ko anis guys pagkaon sa saging. Ang panit akong humulag tubig kay bubo sa mga tanom. Unod sad guys, ako po nga tambal sa kagutom. Kay gigutom ko ani guys. Wa pa ko'y paniud to. Mo nang nipalit na lamang ko og masima-sima. Sa saging guys, kung mobait kog saging, ganahan jud ko anang mo palit og saging nga medyo itom-itom bitaw. Kay ang sekreto ana guys tamis. Kay sa laktod nga hamis nga kuan murag lata. Dili po kumuangay ana guys. Mo na nga ang duha joy kuan sa ako ang pagpalit og saging, ang paghumol ani aron pag himo og fertilizer. Antod ani guys, iabot na lang kog paro ko manggihapoy ni Chick sa amo ang bay paabangan. Kung nauna na ko anig muuli na ko ani guys, kay gutom na ra ba? Majo gani kay nagdungag ko daan mentras ko nigikan. Diri ko sa silong gapusti guys, gakuha kog lingkuranan og lamisa kay init man dito sa gawas, sa sod. Init distiris ba, gawas sa sod kay bugnaw. Nya kanami nagrenta sa sod guys, mauwaw ko mag-stay sa sod, di na ako diri sa silong ra guys, sa ilalom sa bagumbilya. Ni ako are lingkod guys, taghuwat sa mo check. Mawa po ko makihinabi sa mga nurses guys nga nasa sud. Mauwaw ko nila kay basta kay basta na mga bisita sa sud guys, dili na ko kayo mo sud-sud atong sala kay mauwaw lagi ko guys, kay daghan na kayong mga butang, mahadlok po ko og mapasangin lang tag na mga wala mo nang dilig jud ko mo isti sa sud, anira jud ko sa amo ang silong or sa among kwarto sa nanay isang in. Pagkakaroon guys, pista man. Na lukop-lukop jud ang mga tanang kwarto sa nanay isang in. Mao nga ang uban nga ni-inquire guys, wa jud sila kasod kay napuno na. Da kapalagbok na ang uban. Ambot lang ka sa ubang bay paabangan o naapabapod. Sa ila Ma'am Amy guys, ang giingnag na bakante bag ilahang balay di adto, matoy pa niya di pa kuno sila ready pag paabang kay dunay pa mga kakulian nga dili kapugngan. So karon nga pista guys, di jud makapa rent sila karon. Basta na kuno sa sunod buwan maka nanay mo rent dito. Lami po dito sa ila Ma'am Amy guys, kay dolog dagat. Og tuwa sa second floor murag murag nagsakay tag barko. Mao na nga atong atangan ang bay paabangan ni Ma'am Amy guys, kay daghan jud mo angay didto kay ga untaw sa dagat. Hapit na mahurot na ako guys ang usang sipi nga saging. Mura raman og nalimot naman kog usang sipi na maday akong nahurot. Tantong pinaabot sa mga mo check
check upon jud mo si TV guys sa mga pulis man kuno mo check ani matud pa ni Ma'am Bilin. Si Ma'am Bilin tuas Tagbilaran guys kay si Japoy ga palakaw po sa mga papilis dito sa Tagbilaran tungod sa amo ang sa mga requirements daghan kay dito sa Tagbilaran guys. Mao nang siya yung mismo ang nangunay dito sa Tagbilaran pagpadagan sa mga papilis. Nahuman ako panghinlo ani guys. Nanghinlo sa ibaba og sa ubos ang gihinloan. Ang gipanarapuhan og abog ang mga siya guys. Hasta ag mga pasamanos kay arang inita, arang pong abuga. Mo na nga tudog jud ta ni panghinlo guys kay pista ra ba daghang tagbisita karon. Mao na nga pagduro jud panghinlo guys na maubo sa tanom o ingon man nipauli na gyud ko guys kay gutom na. Wa na ko kahawat sa mo check sa nanay isang in guys ni uli na gajud ko kay ara na gajong gutuma. A few moments later. Sa akong pagpauli guys, mao akong naabtan nga si Mr. Gaayo de og makina sa pambot. Dunay igaga na mo guys nga niabot gada sa iyang pambot. Gipaayo ko na niya ni guys kay niungot ko no ni. Gamiton niya ni guys sa basak. Pagikan ako guys, ayaw po ni siya makina, lain na po ni di ay. Kaya na ko og kining mao lang gihapoy tag-iya ang mao lang po makina, lain na po day kuno ni. Ang katong ganina sa Dimiaw, karon ko na po sa Kanlusong ni. Mao ni nga napunan na ni guys. Ang gusto niya nga ugma na lang niya ni ipakuha kay alangan na jud kuno ni sa trabaho. Hapon na mangkupot-kupot Sila si Isay? mga panagat. Guys, daghang salamat sa inyong pagsilip guys. So ako manginahot guys nga maayong adlaw nga moabot sa inyong kinabuhi guys. So ako mingon, bye bye.